Mayong adlaw kanatong tanan, labi na sa mga taga Darmawang Ilaya. Dako ang akong pagpasalamat sa nahimo programa gikan sa Provincial Health Office sa Lanao del Norte. Sa atong pinalanggang gobernador, Ma'am Angging Quebranza de Mapuro, o ang atong Mayor Angel Tatayap, aniya gayod ang ilahang taga Provincial Health Office nagahatag sa programa sa Malaria Borders activity nga nahimo dinhi nga 3 days o karon ang ika-4 adlaw sa activity dinhi nga dako kaayo og gikatabang sa atong barangay dinhi sa Darmawang Ilaya. Kay kini so wala pa sila moanhi, amo gyud kining nag-advance gyud sila diri og ani pagpahibalo para sa pag-disseminate sa mga tao. Mao nga nahimo ang meeting sa Barangay Council o tanod, purok president, atong mga BHW, barangay workers, kay akong gihimo nga para sa pag-atiman sa atong mga bisita kay kini nagahatag kanato og kaayuhan dinhi sa mga katawhan sa atong barangay. Pasalamat ko sa mga aktibo nga ni-cooperate ng mga katawhan bisan sa gabi nga nagkuha og dugo examine sa Pilaria, nagsugod man gyud kana sa alas 10 sa gabi pero nag-anhi gyud ang atong mga katawhan og ang uban nga wala man nakaanhi basta kay ako wala ko nagkulang sa pagpahibalo sa atong mga barangay council o sa atong mga purok president HW para mahimo makahibalo gyud ang tanan kay kini libre ang konsultasyon sa atong medical mission o libre ang tambal o naay hilanat na putay tambal sa hilanat nga libre, naay ubo na puy tambal sa ubo nga libre o katong mga high blood. Ug sa mga bata aduna pa kitay kuan gani cleaning sa ngipon o mga vitamins atong sa mga bata nga nagkinahanglan og vitamins o bisan sa mga idara na natagan usab og vitamins o aduna kitay gipahigayon nga testing sa dugo para sa kuan kaning malaria o katong sa gabi ang Pilaria o kini akong gipasalamatan ang atong Provincial Health Office pinanguluhan ni Dr. Christine Joy Indok o sa atong Municipal Health Office pinanguluhan pod ni Ma'am Doktora Charmin Canupin Pungasi ang atong MHO. Inubanan sa iyang mga kauban sila Ma'am Tisi ug ang uban pang mga atong mga medtech, mga NDP sa lungsod sa Lala. Daghan kaayong salamat o mayong adlaw kanatong tanan.